Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nini karong tungura amo na sa gamong pagadapiton nini usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kami magapanginaot nga nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din mo'y magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo amo sab nga padayon nga gitudlo kaninyo. O kung may basahon man nga mga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O naining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsunan labi na sa PBCM compound nga sa ilang makanunayon o makugihong pagsuportar para sa atong mga programa o bisan pa sa nagakalalain nga mga dapit nga mga chapter presidents o uban pang makaigsunan sa pag-angkon nila sa radio station nga sila mao ang mag-abagan niya na para maipadangat kining maong programa nato. O dili sab nato pagkalimtan nga nining higayuna ang pagpaygayon nato sa atong PBCM Palace reconstruction sa atong mapaghatag niya na o mga binulan nga mga pamaagi niya atong may mga paghatag niya na o ingon mo sab nga sa atong kalihukan sa usa ka tuig adunay tulog kahugna nga adunay konferensya nato nga panagtigom Disyembre 29 no ug ang Agosto 19 ug ang Marso 10. Og niining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mga kaigsonan? Kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio pakiguban usab ini itong pagtuon karon mga lingitong nabdag sa kinabuhi. O ako na lang mga pagtibaya sa tanang magkaigsonan karon labi na sa Cebu sa mga Castañares family uban usab sa mga kaigsonan diha tanan hurot kamo. O karon sa dili paglangan ihatag usab kamo sa laing pang ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makikuban kaninyo nining higayuna ingon nini kita nga oras sa inyong pagpatulinghog dinhi sa RPN DXKO Cagayan de Oro City Teleregio mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launang taknas gahaponon live usab kita sa Facebook ug makita usab kita sa YouTube ang atong programa og ang programa sa PBC mga langitong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City, dinhi sa Toledo City ug man dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu do na kitay programa. Dinhi sa Surigao City, dinhi sa Butuan City ngun man dinhi sa Bayugan City do na kitay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City ngun man dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon do na kitay programa. Dinhi sa Iligan City, dinhi usab sa Pagadian City og dinis Dipolog, duha na ka sibihan dinis Dipolog ang DXDR, Arimin DXDR kang DXKD no, ang RPN DXKD. Sister company nini nga to karon nga gisibihan mga kaigsunan. Og ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental do na usab kitay programa. Dinhi sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro City mabati usab ang programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi dinhi sa Diksaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Kabusis Power Radio, Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa B Radio, Waikurat FM, Balingasag, Misamis Oriental,
alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Real Beat Radio sa Hingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kubuntagon matag adlawng Domingo. Atong gikumusta ang mga kaigsunan labi na sa mga kaubang ministro dinhi Cebu City. Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Juan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Puñas, sa Chapter President, Brother Chief Filosibilla ug sa iyang pamilya mayong pagpaminaw usab. Sa tanan nga nagsunod, atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ingon man kang Engineer Jean Dayan Factoranan Mangalos, uban siya mga ginikanan Brother Proylan and Gina Factoranan Mangalos nagasudong usab kanato. Tanan nga mga kaigsunan nasulod sa PBCM compound, mga kauban usab nina nga mga ministro nga nagapaminaw akong pamilya, sa akong asawa, sinaydaw sa akong mga anak. Kaya kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 ug sa Smart 0908-393-8768. Kini ang igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makikuban kaninyo ni gayona. Og uban sa Brad Ronnie sa ato makaigsonan sa dapit sa gawas sa atong naso, no? Okay. Atong itimbaya bara Riveren ang gikan sa Alabama, doon na po sa Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Brother or Juanito and Justina Makito Hermias family. Nagasudon sila kanato via Facebook Live. Nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og di Brother Nicodemus Nikki Hermias, mayong pagpatalinghog usab kaninyo brother and sister. O karon sa paghisgot sa Timare, balik ko kanimo. Dining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, ang atong paghisgot karon Brad Cesar, Brad Ronnie, ang bahin sa baruganan sa pagtulon ang PBCM, usa sa gikasakitan ni Mitchell Bendillo kay wala na daw ta magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Unya may gigamit siya nga pasikranan sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay nagpabilin pa kuno kana kay para iyang ipamatuod lugar nga ang Sabadista nga si Ellen Goldwhite may nagtukod niya na migawas man na siyang baba nga iya gina sa Dios kay nagbantay man sa adlaw nga igpapahulay. Pero ang atong question diya, basta ba nagbantay sa adlaw nga igpapahulay, iya na sa Dios kay kung mao pa, daghan man ning nagbantay. Ang gitawag og Seventh-day Adventist Reform Movement og may mga iglesia sa Dios pod nga nagbantay nini, bisan pa ang Worldwide Church of God nga si Herbert W. Armstrong nga ang nagtukod niya na nagbantay gyapon sa adlaw ipapahulay na kung kana mailhanan pilam day kabuk ang katawan sa Dios. Pero way question nga na sa atong mga pag-argyo o pagpamatuod nga dili ta mo lapas sa sukdanan, nga dili ta nagbutang-butang sa atong mga kaatbang bradroni sukwahi naman ni Mitchell Bendillo ka pastor sa Sabadista. Murag wala man ni siya disiplina o wala disiplina sa ilang pinakalabaw. Pero ang punto na to, pasagdan lang nato siya nga ingon niya na magyud ang iyang kinaiya, atong basahon dayon ang Biblia ug atong tukion kung kining iyang gigamit otentikado ba, labi na nga may gibasa siya nga usa ka ulad sa Biblia nga mabasa lugar sa Hebranon 4:9 nga kini Sabado gyud ang gisgotan na ay Sabado. Ato ipakita brethren nga mao ni ang iyang gibasihan nga nagpabilin pagyud daw ang adlaw nga igpapahulay. Okay, Reb. Atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendillo, pastor sa Sabadista, mahitungod sa iyang ilang doktrina nga nagbantay sa adlaw igpapahulay Sabado nga matud pa niya nagpabilin gyud ang adlaw nga Sabado nga igpapahulay niya. Atong ipabati kini pod brethren mao ni ang saliganan pod sa mga nagbantay gyud pod sa adlaw nga igpapahulay. Okay, niya ato ibabati ang tingog ni Mitchell Bendillo, pastor sa Sabadista niya. Hebrehanon 4:9 ngadto sa Diyos sa Douay version New Testament Cebuano edition. Basa. 4:9 naganyan, busa dunay gibiling nga Sabado sa pangulay alang sa lungsod sa Dios. Kay ang mosulod sa iyang pahulay, ni pangulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingin sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Unsa day ang adlaw ibilin alang sa katawan sa Dios? Dili
Sunday, Domingo, Sabado, kumusta man ang nag-angkon nga mga sumusunod sa Espiritu Santo nga si Tomas Eugenio? Itong nabati rin, ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, ang teksto ngayang gigamit para magpabilin ang pagbantay sa adlang ipapahulay Sabado muning Hebreanon, Kapitulo 4, versikulo 9. Kini nga Biblia nga iyang gibasa nga may Sabado, mga kaigalaan, mga kaigsunan, usa kini ka Biblia nga matod pa niya Vulgata Latina or Latina Vulgata, sulion man nato. Pero ang naghulad niya na Brad Ron, kinsa? Mao si kining gitawag Manuel Yap, hubad kini ni Manuel Yap ang kining gigamit niya nga version rib ang Latina Vulgata. Sa tinuod lang pagkasulti, kini nga Biblia gitawag ka nagparaphrase, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Ngano? Tungod kay sa daghang mga Biblia, kini lang ang nagbutang nga may Sabado. Wala kitay lalis nga may ibutang diya nga Sabado kung kana Sabado ba ang gisulat diya sa 4:9. Pero may timan-an nga ang katarungan diya niya na nagsugod kana sa bersikulo 1 sa kapitulo 4 ngadto sa 5 kung atong 3 apon nga walay lalis nga diya niya na mabasa gyud na ang gitawag og kini ang Sabado gisgutan nga ikapito nga adlaw. So siyon sa nato Bradon ang dugukan kang iya bersikulo 9 man. Pero gibutangan lagi sa gitawag og katong imong ginganlan nga naghulad niya na Bradon. Manuel Yap nga iyang gisabot nga ang maong hulad niya pagka naay mabasang igpapahulay or pahulay giilisan sa Sabado. Kay wa man lugod tay supak rib nga kanang pahulay nga Sabado sa unang panahon, mao gina ang usa sa kasuguan sa Dios. Paghubad na dayon ni Manuel Yap, nining iyang hulad nga gigamit ni Mitchell Benilio pastor sa Sabadista, ang 4:9 nga dunay pahulay giansirag Sabado. Okay, ang nakasulat god nag-ingon man. Busa nagapabilin pa ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. And then siya, na kumusta man ni karong nag-angkon nga Espiritu Santo si Tomas Eugenio, nag-ingon gani niya nigpike. Busa pag-ingon diri busa nagapabilin pa di ang usa ka kapahulayan giansira nagapabilin pa di ang Sabado. Na atong 3 apon nga dinhihinon sa nakasulat nagi Sabado. Mo nang atong ikantex haen Radone. Okay, atong ikantiks ang pagbasa sa Kapitulo 4 sa Hebreanon, isugod na ko sa versikulo 1 ngadto sa versikulo 5 ang pagbasa rin. Unya ato dayong ansiran nga admitado ta nga Sabado gini. Okay, niya basahon nato yung nini. Busa, gingon sa pagpahayag, samtang nagapadayon pa ang saad sa atong pagpakasulod sa iyang kapahulayan. Nga mao ni ang Sabado lugar. Batunan ta ang kahadlok, basi unya himuon o hinuon, aduna kaninyo'y maisip nga wala makakabot ni ini. Kay kita gikawalihan man usab sa maayong balita ingon kanila. Hinuon ang pulong nga ilang nadungog wala magpulos kanila. Kay ang mga nakadungog niini wala man mudawat niini uban sa pagtuo. Kay kita nga nanagpanuo nagasulod sa maong kapahulayan ingon sa iyang gisulti. Sumala sa akong gipanumpa tungod sa akong kapungot dili gayud sila makasulod sa akong kapahulayan bisan tuod ang iyang mga buhat na human nasukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw sa ingon niini nga paagi og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Dayon sa bersikulo 5, Okay, niya sa 5 og usab nining dapita siya nagingon dili gayod sila makasulod sa akong kapahulayan. mao ning gisgutan nga Sabado kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw mao ning Sabado lugar yun. Sa ingon niini nga paagi og sa ikapito ka adlaw mao ning Sabado ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Ug usab niining dapita siya nag-ingon may gisgutan nga dili gyud sila makasulod sa akong kapahulayan.
hain ang dili makasulod sa iyang kapahulayan, kadtong dunay iyang gikayugutan. Pero kining kapahulayan nga dili makasulod, mo kini ang ikapito nga mao ang Sabado. Ang problema mga kahigalaan, mga kaigsunan, kay ang bersikulo 9, konklusyon man na, gikan sa 6, kay naman ni sumpay ang 5, gikan sa bersikulo 1 sa kapitulo 4. Unsay sumpay dia, bradron, kining nagpabilin nga adlaw kung atong hunaon-naon, mahimo ba din ng Sabado? Atong ipadayon sa pagbasa rib, kung nahusto ba ang paggamit sa pastor sa Sabadista rin ng 4.9 nga conclusion na nagpabilin ang Sabado? Atong ipadayon pagbasa ngadto sa bersikulo 6, lapos na dayon sa bersikulo 9. Niya, atong basahon ninyo nini. Sa kapitulo 4, gyapon kini sa Hebreanon, busa, sanglit aduna may pipila nga managpakasulod panini. Niadto lugang ikapito nga adlaw nga maong Sabado. Og sanglit kadtong mga gikawalihan kanhi sa maayong balita, wala man managpakasulod tungod. Wala man nagpakasulod nini tungod sa ilang pagkamasupilon. Motong Sabado nga tungod sa ilang pagkamasupilon, wala sila makasulod ni anang adlaw o ni anang kapahulayan nga ikapitong adlaw nga maong Sabado. Sa city dayon nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Di man nato mupos kita gadot bradron para sa pag-aninaw. Tungod kay doon na may wala man nagpakasulod sa ikapitong adlaw sa kapahulayan nga maong Sabado, nagtudlo siya pag-usab. Tanawa, nagtudlo siya pag-usab. Atong tan-awon, kung ang pagtudlo pag-usab og adlaw, maubagyapon ang Sabado. Sige, brother. Okay. Padayon, Nga, kagbasa. nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw ang karong adlaw. Muning gitudlo. Busa ang gitudlo pag-usab, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, ang karong adlaw. Timana nato. Diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Busa kana ding ingog karong adlaw nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, kana ding karong adlaw mao din na nga kung madungog na sa tao o inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagkahia ang inyong mga kasing-kasing. Karon kay nagtudlo man siya pag-usab og usa ka adlaw nga kun moabot ng adlaw, ani lang punto, Brad Cesar, Bradone, dili ni literal nga adlaw. Kay ang giingon nga karong adlaw, o di usaman gyud unta na ka adlaw, no? Kanang karon. Pero giingon, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paggahi ang inyong makasing-kasing sa ato, paabuton ka na karong adlaw, usa ka na katagna nga inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Pero ato ipadayon bradron, kay ang gibasa nimo, versikulo 7. Alin na tas 8, lalapos na dayon sa versikulo 9 reb, ngingon, kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Tanawa, kung nagtudlo ang Dios pag-usab og usa ka adlaw nga karong adlaw nga ang pahayag inig kadungog ninyo sa ang tingog niya ng karong adlaw, ayaw paggahiang inyong mga kasing-kasing. Sa bersikulo 8 gibasa ni Bradone, kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw. Kini di ay karon pang kini diing karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, lain di ini nga adlaw. Busa gani nag-explicar si Apostol Pablo sa Hebranon, kay kung si Josue nakahatag pakaunok kanila og pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Ang laing adlaw dinhi kanang gitawag og nagtudlo pag-usab ug usa ka adlaw. Ang laing adlaw sa English ni another day. Mga mahal namong tigpaminaw, dili disimde. Busa ang bersikulo 9 bradron, Gingon dayon dinhi, busa nagapabilin pa diay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. busa katong nagapabilin nga kapahulayan nga gitagana sa Dios alang sa mga tao, mo katong lain ang adlaw nga gitudlo puli lugar atong ikapito nga adlaw. Tanawara,
Nangano mang mahimo mang Sabado, mo bitong among gingon nga sa nakapakadaghan nga Biblia kinilang ang nagisgot nga gisabado. Mao nga kining gisgutan nga nagpabilin pa di ang kapulian nga gitagana sa Dios alang sa mga tao. Nagpabilin pa di ang usa ka kapahulian nga gitagana alang sa mga tao nga ang nagtagana nini ang Dios. Mo kato ang gitudlo nga laing adlaw ang giingog karong adlaw. Kay sa panahon daw ni Josue, kung nagtudlo pa si Josue og laing adlaw, ang Dios dili na lang unta pod magisgot og lain pang adlaw nga itudlo. Kay sa panahon kang Josue, nakatudlo naman di ay. Wala magtudlo si Josue og lain nga adlaw. Kay ang gitudlo ni Josue, mga mahal namong tigpaminaw, ang katuragyapong gitudlo mahitungod kang Moises nga Sabado, gipaluap ka na ni Josue, dili ang lain nga adlaw. Ug unsay priba niya na, Brad Cesar, nga ang gitudlo ni Josue, maura kadtong gitudlo ni Moises nga ikapitong adlaw nga mao ang Sabado. Basahon talang reverin ang pahayag ni Josue dinhi sa Kapitulo 22, versikulo 1 ngadto sa 5. Ingon nini ang pahayag ni Josue. Unya gitawag ni Josue ang mga Rubenhanon og ang mga Gadhanon og ang katunga nga banay ni Manasis. Katunga nga banay. I mean, oo. Og miingon kanila, natuman ninyo ang tanang mga gisugo kaninyo ni Moises, ang alagad ni Jehova, og kamo nagpatalinghog sa akong tingog. Sa tanan nga akong gisugo kaninyo, matud pa ni Josue sa 3. Wala ninyo biyae ang inyong mga igsuon, niining daghang mga adlaw hangtod niining adlaw. Apan nagtuman kamo sa gitugon sa sugo ni Jehova nga inyong Dios. Og karon si Jehova nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsuon ingon sa iyang gisulti kanila. Busa bumalik kamo ug umadto kamo sa inyong mga balong-balong ngadto sa yuta nga inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises ang alagad ni Jehova sa unahan sa Jordan. Sa 5, magtamod lamang kamo, matud pa ni Josue, pag-ayo sa pagbuhat sa sugo og sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Jehova, sa paghigugma kang Jehova nga inyong Dios og sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan og sa pagbantay sa iyang mga sugo og sa pagpakig-ipon kanila og sa pag-alagad kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing og sa bug-os ninyong kalag. Oh. Di klaro nag-ingon si Josue nga matud pa sa Biblia sa bersikulo 4 giingon nga og karon si Jehova nga inyong Dios naghatag og pahulay, ingon ni Josue, sa inyong mga igsuon. Ingon siya ang gisulti kanila, busa bumalik kamo og umadto kamo sa inyong mga balong-balong. Ngadto sa yuta nga inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises, ang alagad niyo ba sa unahan sa Jordan? Magtamod, sa versikulo 5 diyon, magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo og sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad niyo ba sa paghigugma kang Jehova nga inyong Dios og sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan og sa pagbantay sa mga sugo og sa pagpakig-ipon kaniya og sa pag-alagad kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing ug sa bug-os ninyong kalag. Kinsa gipaluap ni Moises? Ang mga balaod sa Dios iyang gipahibalo sa mga katawan. Pero sa pagpaluap ni Josue, kinsa gipaluap ni Josue? Ang mga balaod ni Moises nga ipatuman kining mga sugua kay kini mao ang sugo sa Dios. Di ba naana sa balaod ni Moises ang ikapitong adlaw nga pagpahulay katong giingon ni Josue og karon siya ba nga inyong Dios naghatag og pahulay? Nakinsa may ang gitunulan sa mga kasuguan sa pagpabantay sa napulo kasugo. Usa na sa ikaupat kasugo ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay nga mong Sabado. Si Moises, unsay gi pahigayon ni Josue?
ang balaod ra gyapon sa ikapito nga adlaw nga mong Sabado, busa matin-aw nga kung balikan ta nga kung si Josue nakahatag pa kanilag laing adlaw o nagtudlo pa og laing adlaw, sumala sa gibasa ganina sa Hebranon kapitulo 4 versikulo 8, kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Wa ba day makahatag si Josue og pahulay? Nakahatag katong Sabado nga ikapitong adlaw. Pero ang gisgutan siya nga dili na lang unta siya magisgot og lain pang adlaw nga gitudlo nga nagtudlo pag-usab og usa ka adlaw, kanang gingon nagtudlo pag-usab og usa ka adlaw. Pero ang gitudlo pag-usab nga usa ka adlaw, lain na nga adlaw. Kung lain na nga adlaw, dili na Sabado na di magtudlo og laing adlaw, magtudlo pag-usab og lain na nga adlaw nga ipabilin gyapong Sabado. Busa na saypan ni Manuel Yap ang pagbutang sa Hebranon 4:9 nga gibutangan diag Sabado. Mo ni gikalipayan ni Mitchell Bendilio. Naningil din siya nga, kumusta man? Lugar si Tomas Eugenio nga nagpatuog Espiritu Santo, lugar sa laktod nga pagasulti, kami nga mga sakop o ministro sa PBCM. Kana na lang maoy wala na mo mahibalo Kana na lang lugar atong supakon, Brad Ronnie, Brad Cesar. Ha? Nga mangita lang gitag lusot o wa may ikalusot niya na. Pero mao gani nga sa ini palang daan, nasaypa na niya ang mga pagpamahayag. Kay ang giingon sa Biblia, nga gitudlo, nga laing adlaw, nagtudlo pag-usab-usak adlaw, ang giingog karong adlaw. Nasa Diyos na ba ang equivalent sa usa ka adlaw? Dili ra ba na literal nga karon gyud ng adlaw? Nay adlaw sa Diyos nga gitawag og usa ka tuig nga adlaw. Ang usa ka adlaw equivalent usa ka tuig. Na ang usa ka tuig baya 12 biya na ka bulan. Magsugod sa Enero tapuson sa Disyembre. Hay nang prueba nga ang usa ka adlaw sa Dios Brad Cesar gitudlo ingon nga usa ka tuig. Hay ang prueba. Ano din niya ito mabasa sa Ezekiel sa yang kapitulo 4 versikulo 6 giingon dinhi. Og ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw mahigda sa imong tuo nga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda. Nara din niyang tubag, Riberen. Kapatan ka adlaw, ang tagsa-tagsa ka adlaw, alang sa usa ka tuig, ako nagtudlo ni anak kanimo. O di matinaw, ang tagsa-tagsa ka adlaw, alang sa usa ka tuig. Kung ang usa ka adlaw, ingon nga usa ka tuig. O tanawara na, di pila gani ang sulod sa usa ka tuig, Bradron, kung kwintahon ang adlaw niya na? Ang usa ka tuig kung kwintahon ng adlaw niya na Rebren adunay 365. Regular na siya pero og gitawag nga leap year nga ang Pebrero moabot og 29 ka adlaw dunay 366. Oh, so usa ka tuig kana nga kwintada pero dunay sulod nga 365 ka adlaw. O na tan-awa ha, doon na ang regular 365 ka adlaw. Unya ang usa ka adlaw sa Dios kay nagsulod man nag usa ka tuig, unya kung atong hagpaton 365 man na ka adlaw. Di hilabihang daghana di ng usa ka adlaw sa Dios. Kanang giingog karong adlaw. Kanang karong adlaw. Musa gani gingon nga di na literal kay gingon inig kadungog ninyo sa iyang tingog kanang yung karong adlaw, ayaw ninyo paghaiya ang inyong mga kasing-kasing. Gawas sa usa ka adlaw nga gingog usa ka tuig, aduna pay gitawag og usa ka adlaw sa Dios pero ang equivalent niya na usa ka libo ka tuig. Hay nang puribag yapon Brad Cesar sumala sa Biblia. Niyagapon din siya nakasulat sa ikaduhang Pedro sa iyahang kapitulo 3 versikulo 8 ingon ni ang pahayag. Apan manginigugma ayaw kamo pagpakabuta niining usa ka butang nga tinuod. Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig. Pag ang usa ka libo ka tuig, og ingon na nag usa ka adlaw sumala sa tong nabasa sa Biblia Reberen. Ug nagingon dinhi
ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Nakita nato, ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. O di hilabihan ng daghana kay ang adlaw sa Dios nga usa na ay usa ka tuig. Pero niini linibo ka tuig buti pasabot lang nga kining tagna kini nga moabot di ay ang daghang mga katuigan usa pa makuha nato ang equivalent sa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Kay kanang gingog karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog mo kana ang gitawag og adlaw sa kaluwasan nga kung moabot na dili ipagahi atong kasig-kasig. Basahon ko sa ang nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nagingon. Kay siya nagingon, sa panahon nga gikahimot-an ikaw akong gipatalingugan ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimot-an. Tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Unsa day nang gitawag og karong adlaw nga gitudlo sa Dios pag-usab ang laing adlaw nga kanang karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paghihia ang inyo makasing-kasing ang gingog karon mo kanang tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimut-an tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Adlaw na di na o panahon kana sa kaluwasan nga wala masulod sa adlaw sa simana. Mga mahal mong tigpaminaw kay gani kung tugutan ta kay Sabado to nagtudlo ang Dios sa Sabado man na sinugdanan. Nagtudlo ang Dios og lain nga adlaw. Nagtudlo og pag-usab og usa ka adlaw. Dili na gani na Sabado. Lahi na nga adlaw. Di kung ang Sabado maoy ikapito nga adlaw, kung nagtudlog laing adlaw, ang nabilin diha Lunes hangtod sa Domingo ay labot ng Sabado. Diha niya na. Pero sa pag-trace na to, wala diha ni anang bahina kay umalabot ka ng adlaw nga giingog inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Sa ato pa wala masulod sa simana kanang adlaw rin. Nakaroon ato sang susihon sa mga referensya nga dili referensya bradon. Kining gitawag og another kay another day man na dili man na the same day ang gitudlo kana bang another day maura bagyapon na ang adlaw bradon. Okay, kanang laing adlaw English another day. Dili ra na maong adlaw sa pagsabot sa Sabadista nga si Mr. Bendilio mo nang iyang gigamit conclusion daw nga nagpabilin gid ang Sabado. Pero ato nang nasusi nga nagtudlog laing adlaw, di gid mo lugar nga Sabado gyapon kay lain man nang adlaw na anya sa English another day. Atong basahon ang usa ka Merriam-Webster dictionary sa word nga another. Gingon, another sa gihatag nga pagpahayag sa Biblia, one that Sa dictionary sa dictionary kay gikutlo taman gikan sa Biblia kaning laing adlaw another nga gamit tag referensya ang Merriam-Webster dictionary. Another, one that is different from the first or present one. Sa to pa gingon kani sa pagpahayag dinhi sa maong dictionary nga usa kuno nga gipahayag dinhi nga gingon no, one that is different from the first, lahi kuno niya nang naguna or niya nang kasamtangan. Dayon gingon pagidayon sa pagpahayag nga kining another gingon kining different from the first or other one. So klaro kay Reverend nga lahi gid ang paggamito ng terminong laing adlaw or another, dili gyud maorang adlaw ang gipasabot. Different from the first or other one. pag ingog different from the first, ang first niya na ang Sabado to. Nagtudlo maglaing adlaw different from the first. Ano mang imo mang ignon nga mao gyapon tungod anang bersyon na sa kang Manuel Yap. Usa dili ni amo mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan nga pagsupak-supak. Ato lang gipahigayon niya na. Pero kanang adlaw nga gisgutan nga karong adlaw
ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Naara ang tubag niya na. Kanang gingog karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Unsa na, Brad Cesar, para na sa adlaw nga ikpapahulay, nga Sabado, o laing mga adlaw, diha sa sulod sa simana ang gingog, dili ipagahi atong kasing-kasing, o madungga na ng kanang gingog karong adlaw. Unsa man ang karong adlaw nga ini kadungog sa tingog niya na ang mga tao dili magpagahi sa ilang mga kasing-kasing, Brad Cesar. Ug si Bindilyo may musultian nila reverend, di iya gyud kuan nga adlaw nga Sabado, pero ang Biblia lang mo yato pasultihon. Kanang giingon nga karong adlaw nga dili ipagahi ang kasing-kasing, naran tubag na sa Hebrehanon sa iyang kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 8. Ingon ini ang tubag. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, naraha, karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog. Ayaw ninyo paghiya ang inyong mga kasing-kasing, ingon adtong pagpangnupil nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay dito sa kamingawan. So klaro kayo reverend nga kana di ay gisgutan nga dili ipagahi ang kasing-kasing, mao kana ang adlaw sa Espiritu Santo, mga higala o mga kaigsunan. Oh, mo nang giingon nga busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo karong adlaw, ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw paghahiya ang inyong mga kasing-kasing. Di ba mo nang nakasulat kung balikan ta ang kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa city sa Hebreo, hanon nag-ingon no. Busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod paniini. Og sanglit katong mga gikawalihan kani sa mayong balita, wala man nagpakasulod nini tungod sa ilang pagkamasupilon atong Sabado lugar, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. O aduna na gitudlo niya pag-usab og usa ka adlaw. Unsa man ning adlaw? Ang karong adlaw inig diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Unsa man to nga nagtudlo pag-usab og adlaw nga karong adlaw, giingon no, karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Sa 8 din, kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay kining lain na nga adlaw lugar, ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw. Di ang giingog karong adlaw, ini kadungog ninyo sa tingog nga dili ipagahi ang atong kasing-kasing, usa kini katagna, ini kadungog ninyo siyang tingog karong adlaw. Unsa na? Tingog sa Espiritu Santo. Mauni ang kapahulayan para sa mga tao, dili di ay adlawng Sabado, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw. Pag moabot na ng tingog kapanahonan, adlaw sa panahon na sa Espiritu Santo, dili daw ta magpagahi sa atong mga kasing-kasing. Kinsa man ang modala, Brad Cesar, sa tingog sa Espiritu Santo nga kana adlaw na nga kalawasan sa mga tao nga dawato nila kining tingog na sa Espiritu Santo. May modala ba niini nga tingog, Brad Cesar? Doon na, dili pwede nga wala na agyod. Sumala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapaypalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagwali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Dunay gamiton ang Espiritu Santo nga mga katawhan nga maol mo paila nga niya natakaron, mao kini ang adlaw sa Espiritu Santo nga dili ipagahi ang atong mga kasing-kasing. Oh, di may mga tao nga gikasangkapan para mudala sa tingog sa adlaw sa kapanahonan sa Espiritu Santo nga mauna ni ang kaluwasan. Oh, di kinsa may nagwali para sa tingog na sa Espiritu Santo, mao ang mga alagad o mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Walay mabasa sa Biblia nga PBCM. Kay dili man gihatag ang ngalan sa gipasakupan sa mga nagwali nga mga ministro, kundi
ang gihatag nga paghulagway, ang bulaton lamang nga pagwalis sa Espiritu Santo kay mo na gitugon nga moabot ang tingog sa Espiritu Santo nga karong alaw inig kadungog ninyo sa ang tingog, dili na ta maggahi sa ato makasigasing. Puriso nga ang kapahulayan sa tao o mga minahal nga tigpaminaw nga inyong pangitaon, ang kapanahunan uwali na di ay sa Espiritu Santo. Pero basing mangutana sila, bradron, nga hagas man nga ang Espiritu Santo mahimong kapahulayan. Balibaran nila, bradron, kay nagunahon na sila nga, anha gid na sa adlaw, oy, kung doon na may lain ng adlaw nga gitudlo, kay nabasa naman ninyo ang mga referensya nga giingon ninyo dili diferensya, o nasulbad naman ninyo nga dili di ay to husto tong gipabilin. Abi kay nakabasa si Manuel Yap og nagpabilin ang kapahulayan, yang giingon diyon nagpabilin ang Sabado, pero nganong napabilin ang kapahulayan di ay tungod kay napabilin kay may gitudlo pag-usab ang Dios nga lain ng adlaw, pero dili di ay naa sa simana nga adlaw, kundi dili adlaw sa tingog sa kapanahonan na sa Espiritu Santo. Doon na batay ikapakita, bradron, masupak sila nga dili man na kapahulayan ng gipasabot nga Espiritu Santo, bisag nabasa na pero mo likwad pagid sila parang litan, bradron. Okay, bueno, ila man ang riot nga mulikwad gyud pero atong ipasabot nga wa ta masayop sa ato ang paghatag og katinawan nga kini kapahulayan gyud para sa Espiritu Santo kay nabasa naman. May tingog nga moabot nga tingog sa Espiritu Santo nya may mga taong gihimong kasangkapan para mapahibalo sa tingog sa Espiritu Santo nga ang ilang iwali maayong balita na pinagi sa Espiritu Santo. Sa unang panahon, sa wala pa moabot ang pagpangalagad sa Espiritu Santo, ang unang gipangalagaran mo man ang amahan nga si Jehova. Si Jehova sa Biblia ingon pod nga kapahulayan sa mga katawan sa una. Busa dili imposible nga ang Espiritu Santo pod mahimong kapahulayan sa tao. Nari basahon akong prueba nga si Jehova gihimong kapahulayan usab sa Salmo siyang kapitulo 37 bersikulo 7 ingon ini nga atong mabasa. Mupahulay ka kang Jehova. Klaro kayo ha? Mupahulay ka kang Jehova og maghulat ka kaniya. Dili ka magkaguol tungod kaniya nga nagamauswagon sa iyang dalan tungod sa tao nga nagapahanabo sa dautan nga mga paglalang. Sa unang panahon, ang kapahulayan sa mga tao mao ang amahan ang Dios nga si Jehova. Busa dili lang di ay ang adlaw nga Sabado mo'y gingog kapahulayan. Kay naanad man ang tao, bradron, Brad Cesar, nga abig kapahulayan, nagina sa adlaw sa simana. No, ginanaandan kasagaran rib. O binulan o tinuig. Ang wa nila may bawi nga bisan ang Dios gitawag ni kapahulayan kay pag-ingon lang sa gibasa nimo, mopahulay ka kang Jehova. Si Jehova ba Sabado? Aber? Lunes ba siya? Hangtod sa Domingo, way labot Sabado? Kay nagtudlo man og laing adlaw. O tanawa. Busa kung si Jehova gingon, mopahulay ka kang Jehova, walay katarungan nga ang Espiritu Santo dili mao ang kapahulayan. Kapahulayan gini mao gi prueba nga gitudlo sa Biblia. O na unsa pa may atong ikarason niya na. Nakaron ang atong susiyon, bradron. Nganong ang kapahulayan sa tingog na sa Espiritu Santo nga kung madunggan na kini kay nadungog namang gyud kay ato namang giwali, dili daw ipagahi ang mga tao sa ilang kasing-kasing kana kung sila kasaligan nga mutuo sila sa Biblia kay di man kita mo'y sugilon lang ani. Kung nasugilon nato, nakasugilon ta kay nakasulat na base man nato sa Biblia. Nga namang tingog naman sa Espiritu Santo o nganong dili naman ang tingog may tungod sa kang Kristo isip kaluwasan. Badon nganong ang paalabuton man mahitungod sa Espiritu Santo nga inikadungog na nila nini dili ipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Okay, niya ang bala ang rason Reverend nga nang dili ang tingog na sa dapit pod sa Ginoong Hesukristo ang patalinghugan ining atong panahon tungod kay kining pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga gibuhat sa iyang katawan sa unang panahon. Gisplikar ni Pablo nga dili magpadayon ang pagwali pagmantala sa ngalan niya kay dili pa mao ang kahimpitan ug gustoy mawala. Busa gipalain di ay bradron, no? Nga ang ilang kapanahunan, ang ilang wali kabahin gyud sa kang Kristo ang mga apostol. Pero tungod kay katumauman ang ilang bahin, ilang gitugad nga may bahin pa
nga hugna nga ikatulong dapit nga panahon sa tingog na sa Espiritu Santo. Tinuod ka na, kaya sa dapit sa Espiritu Santo nga ingon nga kapahulayan na aman makita o madunggan pod ang mga tao nga nagwalis mayong balita. Pero mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Pero agig pagtagad Brandon para paglig-on nga ang imong rason nga mawala pa o dili pa maipapadayon ang wali nga Hesukristo kay sa tagna gihimo pa nila ingon nga dili pa tumaong kahingpitan para sidaan o mapasidanan ang mga tao nga may kapuli pag di ay niya ng waliha. Hain ka ng imong malig-on nga katarungan Brandon. Okay, basahon ako sa Biblia ang pahayag sa tinun-an ni Kristo Reverend nga mao si apostol nga si Pablo. Karon kay imong basahon ang Biblia nga tinun-an ni Kristo nga mao si Apostol Pablo. Kana bang Biblia sama ba adtong giingon nga kang gitawag og kang Yap, Manuel Yap o ato ba ng Biblia nga naputay Ronilo Mangalos version or Cesar Patio version o Charlie Eugenio version? Ang tubag niya na dili tungod kay kining Biblia Reverend akong pagabasahon iya kini sa hulad sa mga Katoliko o kining mga Protestante nga scholar sa Biblia. O niya doon na po'y pagtambayayong nila niini sa mga Katoliko o kining mga Protestante nga scholar sa Biblia. Busa dili na angay Badron nga ilang ingnon akusahan kita nga naghimo-himo ta ni ining bersyon na, di ba? Dili gyud mo nang di sila pwedeng moingon nga nagamit ta para ipabor sa ato ang kining nahunahunaan nga atong walaon ng waling Kristo. Okay, kung si Manuel Yap naghimo nga naman lugar pod nga di kuno ta makahimo, di ba? Pero paglikay niya na, wala gyud. Wala gyud taharon nga dili mabayas nga ang atong gigamit-gamit kita na naghimo-himo para atong ingnog walaon ng waling Kristo. Niya, akong basahon ang pahayag ni Pablo, subon ako Biblia ang Katoliko nga hiligaynon. O sa kahilunggo kini nga translation sa Biblia. Sa gingon ni Reverend dili ni among translation. Sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10, ingon nini ang atong mabasa. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali, no? Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Matinaw kung balikan ta pagsubay Brandon, Cesar, pag ingon ni Apostol Pablo sa hiligaynon o hilunggo nga pinulungan, kay ang aton ihibalo, lugar mo tong ang atong kahibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Dios, pagwali daw sa pulong sa Dios nga ginbugay sa aton nga gihatag kuno kanato ingon ni Apostol Pablo hindi pa himpit o di pa kuno tumo ang himpit itong pagwali sa pulong sa Dios pero kung ang hingpit mag-abot doon naghihingpit mag-abot puli atong ilang dili pa hingpit nga pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag nila pero kung ang hingpit mag-abot ang di hingpit magataliwan hain tong magataliwan ang pulong magataliwan mawala o mahanaw. Hain katudong ilang giwali nga pulong sa Dios nga dili pa tumao ang hingpit o salay pa kasulti kahingpitan mahingpit pa nga mo puli mga mahal na mong tigpaminaw maaninaw og mapalandungan nato na nga ang mga ministro sa PBC wala magbaka karon ang question unsa man ning pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag kanila nga dili pa di ay tumao ang hingpit o kahingpitan Brandon mawala pa to kay napay puli niya na. Okay, ang atong patubagon si apostol nga si Pablo tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo gihapon. Siya may nagisgot nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios dili hingpit ug mawala inigabot sa kahingpitan ang tubag niya kung unsan ning pulong sang Dios nga ilang giwali niya sa Roma. Maura gyapon nga Biblia riba mayong balita Biblia Katoliko nga hiligaynon Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ingon ini nga atong mabasa. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning giexplikar ni Pablo dili hingpit og ilang giwali pero dili hingpit og gutoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa dili di ay sa tingog sa mga tao nga nagdala og mayong balita mahitungod kang Kristo nga diha ang kapahulayan sa tao. Tungod kay ang pagwali sa mayong balita mahitungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kadtoy mawala kay matud pa ni Pablo dili pa mao ang kahingpitan. Busa pulihan kadto mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan.
Busa kung naakita niya na, malipay kita kay wa kita pasalaga sa mga ministro sa PBCM. Bisan tudog taliwala nga gikabuangan, gisamad-samaran sa mga istorya nga di mao. Si Mitchell Bendilio ang bahin sa among magtutulo kay na makakonomi. Sige naman gani ni Kabulyaso. Di lang maangkon kay wa pa ni sweldo, di pa ni sweldohan, muundang ni. Dili man ni parehas namo nga wa gyud may sweldo bisag usa ka dako. Nanginabuhi mi pinagi sa kaugalingon namong mga kamot. Dunay kaugalingon nga livelihood, dili kay gibuhatan mig livelihood sa PBCM para buhion naning kamot. Pero ang paglaban nini pinasikat sa pagtug sa kamaturan nga gisaligan. Nga nganong dili man pod tingog may tuod kang hiyuba nga wali isip maoy kaluwasan na Brad Cesar kaysa atong nabasa ang tingog man sa Espiritu Santo. Basig mo sila, tingog na ni Hiyuba, di lang ninyo na ipapadayon, bisag mapadayon na. Basahon tala nga Biblia Reverend nganong dili Jehova o nganong Espiritu Santo naman ang atong pagwali. Tungod kay si Jehova mismo naghatag sa tugon sa iyang katawan sa una pang kapanahonan. Unsa man ning tugona? Basahon tala ang pahayag sa Biblia nga pahayag kini sa atong Ginoong Jehova ang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ikamata ngatos 34 aron sa pagdaginot sa oras giingon. Ani karon ang mga adlaw maabot nagaingon si Jehova naraha nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Unsa maning tugona nga gisulti ni Jehova? Ngara sa 34 gingon. Og sila matud pa ni Jehova dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isikatawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakailan na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova. Diha Reverend ato nakita nga ngano nga wala ta magwali sa ngalan ni Jehova pero wa man tay supak nga sa unang kapanunan mo nagiwali ni Moses. Pero ang abot ang panahon nga duna na itugon si Jehova nga dili na itudlo ang iyang pangalan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Di kung di na maitudlo ang ngalan ni Hiyuba, mga mahal nga tigpaminaw, o ang pagtudlo sa wali nga Kristo, di mo na'y hinungdan, nga doon na na'y tingog, nga kapuli sa balita nga Kristo, tingog na sa wali, nga Espiritu Santo, nga dili ipagahi nga ato magkasing-kasing. Di nasaypan ni bandilyo, ang iyang pagbandilyo sa Hebranon 4:9, nga kang Manuel Yap nga bersyon na karon para paghatag og pagtagad nga atong ipatinaw Brad Ronnie kay do naman tay Biblia nga gitawag og the Living Bible pero Cebuano Tinuod. nga ang gisgutan niini nga dapit nga gitudlo nga naitingog sa Espiritu Santo dili taw na Sabado kay nagisgot nagtudlo na pag-usab og laing dapit pero dili sama atong dapit sa panahon sa Israel. Unsay priba, Bradron? Okay, kining gitudlo dapit ni nga tingog sa Espiritu Santo dili para tingog nga magtingog-tingog si Mitchell Bendilio para sa adlaw igpapolay og katupod uban nga nagbantay di lang sila lugar masakit kay mao man ni tinuod. Tinuod ko na. Niyari, basahon ako neta Biblia nga The Living Bible pero Cebuano nga version. Basahon ako ang pagpruiba nga kanang kapahulayan nga ato nang nasusip kapahulayan sa Espiritu Santo dapit ang pahayag ni ana. Di naa ang tingog o ang sinugdanan sa wali sa Espiritu Santo lugar Bradone, di ba? Niya. Sa Hebreonon Kapitulo 4 versikulo 7 ngadto 8, The Living Bible nga Cebuano version sa Biblia gingon. Apan naggahin siya og laing adlaw alang sa pagsulod og ang maong panahon mao na karon. Iya kining gipahibalo pinagi kang Haring David sa daghang mga tuig human sa unang pagkapakya sa tao sa pagsulod sumala sa mga pulong nga gikutlo nga nag-ingon. Karon kun mabati ninyo siya nga nagtawag ayaw paghahia ang inyong mga kasing-kasing bato kaniya. Ito namang nasusi nga tingog man ni sa Espiritu Santo ug dunay mga taong gihimong kasangkapan niini magbalita. May balita sa Espiritu Santo na ilang pagkadadon. Sa 8, kining bag-ong dapit pahulayan. Klaro kayo, bag-ong dapit pahulayan nga iyang gisgutan wala magpasabot niya ng yuta sa Israel.
nga gipanguluhan ni Josue sa pagsulod nila kay kun kana pay gipasabot sa Dios dili unta siya moingon karong adlaw. Busa matin-aw kayo nga kini diyang kapahulayan para sa Espiritu Santo na mga higalang mga kaigsunan giingon ka nagbag-ong dapit unya dili kuno na nagpasabot niadtong dapit sa unang panahon sa yuta sa Israel. No, di tanawa. Kining bag-ong dapit pahulayan nga iyang gisgutan. Wala magpasabot niya ng yuta sa Israel nga gipanguluhan ni Josue sa pagsulod nila kay kun kana pay gipasabot sa Dios dili na unta siya moingon karong adlaw isip ay panahon alang sa pagsulod. Naunsa dia ito? Dapit nga kapahulayan dili katong yuta sa Israel. O di ang dapit nga kapahulayan niya nang dapita naa ang tingog sa Espiritu Santo, mga kaigsonan. Nakaron para makita nato ang dapit nga tingog sa Espiritu Santo, Brad Cesar, sa unsa ba gipakasama ang tingog sa Espiritu Santo nga wali, Brad Cesar, sumala sa Biblia og mulutaw diin? Ipakasama ka nagbugnaw nga tubig ug mulutaw ka na riberen sumala sa tumabasa sa Biblia sa halayong yuta. Sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 25 giingon ug sa ingon nga bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuha nga kalag mao man ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa diha day lutaw ang mayong balita nga gipakasama magbugnaw nga tubig ang mayong balita sa Espiritu Santo naa ka na magsumikad sa halayong yuta sumala sa atong nabasa sa Biblia. Nakaron diin man nga pagkahalayo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia para pagdiretso sa punto, Brad Ron. Okay. Halayo man daw nga yuta, mulutaw ang balita nga Espiritu Santo nga gipakasama bugnong tubig. Diin nga pagkalayo. Ang pagkahalayo ang gisgutan halayong silangan. Usa ka hubad sa Biblia o translation nga gitawag James Moffat translation, ang Isaiah chapter 43 verse 5 giingon, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Busa kun hain nga pagkahalayong yuta, mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo, gipakasama bugnang tubig, halayong silangan o far east. Oh, di mo na nang dapit, din diya magsugod ang tingog sa Espiritu Santo. Madunggan. Madunggan, Brad Ron. Pero kung ang James Moffat, kung atong i-abbreviation, Brad Ron, pwede GM. Ang imungalan kay Juan Ronilo Mangalos, o pwede Juan Mangalos tingali na. Kuha ka lang nag-Ronilo? Oh, James Moffat man na. Dili ginaato. Kaya pasiguin sila nga, ugnin ka, diri sa GM nga Biblia. Juan Mangalos na. Pero James Moffat man, di ba? Oh. Nakaron, ni ata nagsumikad sulod sa Pilipinas, nagsugod sa Mindanao, sa barangay San Antonio, San Misamis Oriental, ngadto diyon sa Visayas, ngadto sa Luzon. Pagkaisulti, ni asa Pilipinas na nagsugod, Brad Ron. Mao ni ang dapit diin ang tao, mao ni ang kapahulan nga wali nga Espiritu Santo nga gipakasamag bugnang tubig nga dili ipagahi ang ilang mga kasing-kasing dawaton nila kini para sa kaluwasan day ni Brad Ron. Iyang pangutana, ang Pilipinas ba nga atong gibarugan kini ba haling silangan para matakdo sa Biblia nga bag-ong dapit? Tinuod ka na, ug ang Pilipinas, pruibahan nato nga kini nahimutang sa halayong silangan o Far East, o sa kalibro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 nga naguluhan A Brief History of the Philippines, gingon, "In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East." Sa ato pa sa panahon ni Legazpi, ang Manila mo nagpakitang sentro sa negosyo din sa Pilipinas, o kining Manila nga niya sa Pilipinas, sentro usab sa komersyo or patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Sa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigalaan, mga kaigsunan, wala masayop ang inyong pagpadayon sa pagsulod sa PBCM kay kinigitag na daan sa Biblia. Sa katong giingon ni Mitchell Bendilio, katong bastosan pod nga pares niya mag-text og di maayo, nga usa kuno siya ka PBCM na saypan og sayop ang iyang paggamit-gamit sa pulong PBCM kaysa tinuod lang. Nga nailad kuno siya, unsay nailad? Di ba ang mga ministro mao'y unang nailad kay kanimo nga dili ka mao'y magwawali? Ha? Huna-huna kini ang gibarugan sa mga ministro sa PBCM nganong nagtuo sila, hugot nagpatuo sa tinuod. Diha sa mga pagtudlo sa among magtutulo, Master Tomas D. Unisinyo. Kaya kung kining pagtudlo kay si Master Piki man,
una daan piki siya, ikaduha piki pod ang iyang gipanulo. Kung ang among gitudlo wala mapiki kay nakasulat sa Biblia, siya may nagtudlo diri kanamo. Kay introduction pa lang daan ang kining among giwali gikan ni niya nanganong napiki man siya. Siya piki unya ang iyang gitudlo dili piki. Katingad-an kana busa nasaypan lamang nila kana. Bueno, ila man ang rason, ila pong katungod po namo sa pagdipinsa sa kamaturan. Tungod kay miabot naman ang oras, among gipanginaot nga kung nalamdagan kamo sa kamaturan, magiusa kita sulod sa pagtulon ang PBCM alang-alang sa atong kaluwasan. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa kausap sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanglista o ministro. Kiniusab si Brother Cesar Pateo. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.